ingon, ayaw bantayi ang imong silingan. Hinuon, bantayi ang kaugalingon mong tukaran. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mga silingan! Nana si Dindo! Mapay pag-abot nga nagpark sa motor! Perbeda ngayon na mo siya mga... Oy, marites! Ang sabayat? Marites yung kay ka! O sabi chika di haba ha? Nga nung pag-abot ni Dindo nga nag-park sa motor mo rin doon na kay pasabot. Kaya nga nung day ha, marites? Ay, nakita naman ako silang duhan. Ni Kinsa. Perbeda. Ay da. Unsa man ha? Unsa oy? Sulti na yun. Kana mga chismusa ba? Way sukot sa baho sa putlan na mugdila. Ha? Oy, ano to sa Dindo ha, marites? Guilty. Unsa ilitis na marites ha? Ikaw itong ipadungog-dingog. Dindo nga putlang kas dila. Patay ka Oy, na. bayot, kitang duha. Kita do. Ano pagal ako si Bilyar naman ko. O, chori, abritis, oy! Pero may naman kadugay mo ulit din to. Ako'y tagiyas kasada? Ha? Traffic kayo. Traffic. Nagpalit kag motor aron dali karang makalusot sa traffic. Unya karon traffic gihapon imong girason ako. Hilom na oy. Kapoy ba kayo ganimo eh. Nang gikapoy man ko, ka. O nga nung gikapoy lagi ka? Gikapoy ka sa inyong date? Ikaw ba? Si date ba oy? Takak ng kagyawit eh. Kapoy ba yan mo Marisol? Kapoy na bitaw ko ron. Ha! Masakpan ka na tika, bantay ka lang. Kung kamao kang mababae, kamao sa kong manglaki. Sa? Suwayin niya. Di ba maigo? Gikas akong kumo ba? Uy, nakabatik mo gabi eh. Nag-away sila sa Marisol ug Dindo, uy. Ay, kaya naman di ay marites. Ay, kasi Dindo, doon na lagi laing babae nga giangkas siyang motor. Huloy, kinsa man marites. Uy, ato orang silingan. Uy, kinsa gani. Basta magkundok na gani mo dinis tindahan ni Masing, no? Klaro na lang kaayo nga ng libak mo. Kinsa na sa inyong gilibak? So. Ikaw ra gyud tingog diha, ang uban ang hilom. Ano man ni aging Ginoo no? Ikaw Marites, sakto jud kay imong ginikanan nga nagbunyag nimo og Marites. Kay perti gyud imong chismosaha. Kinsa inyong gilibak ha? Lahat Mano na ka? kuntiyan. Uy, diha sa mo ha. Ay sa paglataw, artista ba yan nimo? Best actress kay kada Marites. Hoy Marisol, bantayan ang bana ni mo ha. Ansa pa? Nga naman di ay pa? Niagi ko sa tindahan ni nang Masing ganiha. Nakabatik ko nga ni Dindo. Doon na mangunutay silingan nga nag-angkasan sa motor ni Dindo. Kinsa may nagsulti anak pa? Si Marites ay. Maayo kay nagkita ta Marites. Ha? May tuyo ka na ako, Sol. Hala, nagdali ra ba ko daw? Unsa ka tinuod nga doon na tay silingan nga ni angkas-angkas sa motor sa kumbana nga si Dindo? Hala, uy. Yan ako may pangutanon, ana, uy. Ikaw manadunggan sa kong papa nga nagsulti ana. Hala, dili man good ako, uy. Oh, kinsa di ay? Oo, ako'y nagsulti dihang nakabati si papa nimo. Pero, katong sultiha, gikan man tos bayong. Kinsang bayuta? Si Dahon Nogoy. Unsay ako? Uy, mo ko magsultihan na Marites oy. Na, di naman nung kamo ang Dahon Nogoy. Ay sumbago nung tika mo ning Martesa ka na. Subaga! Ay! Wow, magkabayuta ka! Magkabayuta ka!
Si Dindo ay mogi paghunong siyang motor. Panid-an ako, bi, kung kinsagyo ang gihuwat. Kita mang katag iniron ba? Ako si Marites, ang pambansang chismosa karong higayuna. Oh, may babae nga miduol niya. Kitsa man na. Uy, nagpurong man. Di na ko maklarong iyang naong da kay natabunan sa purong. Oh, na may angkas ng babae. Hala! Hala ka diha! Anong babaeng Dindo? Hala ka diha! Hoy, Marites! Ay! Oh, yawan lang ko da. Ikaw, ha? Hoy, nakakita na gid kos mi angkas nimo dong. Ha? Nasuko na kos Marisol kay naghimo-himo kog istorya unya karon. Unsa naman ni Dindo? Nakasaksi naman kos babae nga mi angkas sa mong motor? O niya, imong sultihan ang akong asawa nga si Marisol? Ha? Oh, manghambot lang ko. Ha? Kaning, kaluoy ka, Marites, ha? Ayaw Kalit taon kong man lang. isumbong ni Marisol, ha? Aron, di ko niya buwagan ba? Maluoy ka na ako, Marites, ha? Ala, Kinsay babae nga atong silingan nga muangkas og motor ni Dindo? Kinsa? Ikaw din na, Sol? Ako. Ngano, nagtuok ka nga ang babae sa kumbana ang niangkas? Ay, kuan. Ay. oh, nadaka sa kong inartista, no? Ha? Mo na, Marites, di ka mamantay sa mga tao. Ang imong kaugalingon, ang imong bantayan. Bantay sa ding imong bana, ha? Unsa? Nga naman? Siga mong mata. Basig doon na sa babae unya nga wa lang ka kamarites niya. Mao. Uslan man nga nagminarites na ka, marites si po di mo ba na, uy? Mao. Ay, di na kinahanglan, oy. Na kay babae nga mopatol ni Tiago, nga may hugas ng buga niya na. Ay, Nay Tiago, salamat sa imong gihatag nga kwarta ug bugas, ha? Makakaon na gid ini ang akong mga manghod. Ay, nagsapa ni Bisan Kinsa, ha? Nga ako'y naghatag ni mo kwarta. Oh, noy. Ugma, mag-aabot as plaza. Hapitong tika, man ko mamasahiro sa akong e-bike. Mag-date na sa taday, ha? Okay, Nay Tiago. Uy, Tiago. Milagro ba yan mong naligo ka? Naligo ko kay ay, kalimutan ko, eh. Sige, ha? Ha? Asan ka? Drive ko sa e-bike. Mamasahiro na ko. Sige, bye. Kamilagro ba sa kumbana nga bahugbugan? Naligo man? Kadisa, manaog ko ha. Dini na lang ko. Pabuta lang ko ha. Dalit ako mangumpra. Kadiyot lang. Ano lang ko magparking kay kung adto ko dito, doon ay maningil og parking fee. Dali. Oh, uy, pangas ka! Dali. Si Baytiago mo nang... Si Baytiago mo, ito ni Kuyog eh. Ang ba naman ni Marites? Maayo kay naligo ka, Nay Tiago. Ligo, gyud kay mag-date man ta. Sana, manood na ta diya. Kini, mag-Marites ko bi. Kuhaan akong video si Baytiago nga nakig-holding hand sa bata ng babae. Niya akong cellphone. Niya. Oh, nauna nga video. Oh, bantay karon Marites. Manglimpag hongyug ka sa imong kahilabtanon sa imong isig katao. Tuod. Si Tiago nang naas video. Di ko makatuhan eh.
Kabahugbugan sa akong bana pero nakabaton pa siya babae nga batanon na gwapa pag yun. Sorry kayo, Marites, ha? Base na di ay sa imong nakita nga video, mausab na ka. Nga di na ka manghilabot sa imong isikataw. Nananako ni Marisol, oy. Oh. Marites, good ko. Barugan na lang yun din ako kung pagka-marites. Kung namabay mas tiyago, manglaki sad ko. Na. Kabahugbugan na akong bana, nakapamabay pa mangyod. Ako pa ka, nga katulos sa kaadlaw kong maligo. Kinuo ko ni mo, Marites. Wagid mausap si Marites. Ang batasan sa tao kung iya nagyong batasan, way makapausab ini kawas lagid niya. Di samot na hinuon si Marites. Anli Marites style lagid hinuon siya. Mga katubang kasama ang kaagi ni Marisol, dihining tulumanon. What's the style? Anli Marites style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, talit sa RMN Drama.